Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Ipaniguro ko ni mong dili ko kanabuhaton ni mo. That's the reason why nga mag-hire ko og mga babaeng bayaran to fulfill my satisfaction. Kaya dili ko gusto pasakitan ka. Bisan magkausawa ti kapugsa nga ikama. Ug angay ba ko magpasalamat nimo ana? Baby. Buhiin ako. Dili. I won't let you go hangtod nga musaad ka. Nga makigbalik ka na ako. Dili ko. Dili na ko nimo mapugos, Paulo. Dili ako may imong gikinahanglan. Nagkinahanglan kag doktor nga mo check nimo kay may sakit ka na sa pangisip. Unsay imong giingon? Paulo, unsa ba? Oo, takay mo pag-akos na ako. Buhi ko. You think nga buang ko mao ba? Mao ba? Paulo, unsa ba? Gisakitan ako. Baby, I'm sorry. Wala ko tuyo I'm sorry. I'm sorry. Mao na hinungdan nga dili lagi ko makigbalik pa nimo bisan kanus No, please. Isaad ko nimo. Di ka pasakitan. Imo na ka nagibuhat karon. No, I'm sorry. Wala ko tuyo Baby, please. Ayaw pagdool na ko. Diha ka lang. Okay. Dili na ko mapadol. I'm sorry. Please, ayaw nakadok na ko. I never meant to hurt you. I'm sorry. Nia, bilingkod ako. See? Wala ko mamugos. I am behaving myself. Wala mo gusto, dili ba? Please, ayaw nakadok na ko. Sir Orlando, pasaylo ako, sir. Magpasalamat ka. Nagikinahanglan ka. Alang sa kayuhan sa akong anak. Kay kung dili, gipatay ta nagkakaroon din Sir. Gusto kong mubalik ka sa mansyon. Unsa? Buot kang makakita pagbalik sa akong anak, di ba? Mahimo mo lang ka na. Kung mubalik ka sa mansyon, ug mo silbi na ako pagbalik. Sir Orlando. Nakabiya na sila, Nay. Denise. Oh. Nay? Ngano? Nganong ingon og sa nagkurugmang ka? Kaganina pa ko nakabantay sa imong reaksyon dihang nakita nimo si Tito Orlando. Mura kag nahadlok niya. Ngano, Nay? Ha? Wa. Kinahanglang ikauban ko ang akong apo. Mao nga sugod og mga adlaw. Adto na ko uban nila sa mansyon. Matod sa doktor nga makatabang sa kahimtang ni Piolo nga kanunay nga makita ang mga tao nga iyang suod. Mas maduol ka sa ni Piolo kung ato ka na sa mansyon, Nay. Dili ko. Ha? Unsay, dili ka gusto mo puyo sa mansyon, Nay? Wa ko maanad. Mas naanad ko sa simple ra nga kinabuhi og pagpuyo. Pero, Nay, mahimo ba ko nimong ubanan? Ubanan sa mansyon? Ubani ko dito. Nay, dili mahimo. Makatabang ka usab aron madali nga maulian si Piolo. Mao nga ubani ko sa pagpuyo balik sa mansyon. Pero, Nay, ayaw kong pasagdi, Ma'am Denise. Nay. Ay, kamakalagot yun doon. Dili man gyud mga sa kuna muna si Pio.
pamanunon nga gwapo po. Gimingaw na kayo ko niya. Anong hagbong-hagbong man sa pang-pang, uy? Patay-patay sa kagsayuda. O pag ko makatilaw ni mo, namatay na hinuon ka. Lain kay ka ba? Ipatilaw na sa unta ko ni mo, bisan gamay na lang unta. Awa mo. Mahay na hinuon ko nun nga namatay ka. Why do ha? Ah, sige naman mika diya sa suok. Uy, okay planong mangustumer? Wa ko sa mood. Ano may duty pa man ka din is bar? Kung wa kay planong mangustumer, ilantan ka? Wa man. Labad imong o? Dili po. Ay naon sa manday ka? Ipamaulan ka? Pag ina magtambal. Sakit akong heart. May tambal para ani. Ay nabuing. Mangayo man hinuon akong tambal. Unsa ko, doktor? Pa-check up, oy. Kung mao nga, sakit imong heart. Ay, nili magud makatambal ang doktor inigod. O dili sab ka makarelate sa akong gibati nga sakit sa dugan. Dili, gyud. Kay dili man ko masakiton og heart. Bahala ka diya, oy. Mangustumer na ko diri. Yulo man gud uy. Awa o. Affected ng akong trabaho sa imong pagkamatay ha. Ikaw ginakaingon ini ba? Nay, niya na sa kinan nga mukuha ni mo paingon sa mansyon. Uban ni ko, ayaw kong biyai. Uban na di ka karon, Nay. Pero dili mahimong magpabilin ko dito. Igor ako sa pagduaw ni Piolo. Ay, dili na. Ayaw kahadlok, Nay. Maayong tao si Tito Orlando. Maayong tao? Kung mao, wa ka pa makailan niya. Unsay buot ni mo ipasabot, Nay? Naanay ni Ayo, Nay. Dali na. Aton lang ta sa kiran magtiwas og storya. Dali na. Day, Dinis. Mayong buntag, Gregorio. May buntag sa day. Akong isugos pagkuha ni Sidis karon din sa inyo. Goryo. Long time no see, Sidis. Musta na man sa pila ka tuig imong pagtago-tago? Ha? Unsay? Dali mo. Nagpaabot na si Sir Orlando sa imong pagbalik sa mansyon, Sidis. Goryo. Gutom ka na ba? Nadahat pa na kayo gusto mo na kayo. Gusto ka ng mukaon? Luhod. Luhod og pakilooy. Pagpakilooy. Kay dili ko ikaw pakanon hangtod nga dili ka magpakilooy. Hangtod na sa imong kamatayon nga magpabilin ka din Ella. Mo nga dawatan na lang ang imong kapalaran. Sige. Pamunita ka ng mga pagkaon nga akong giyabo sa sao. Kaon sama sa usa ka ero. Mao ka na imong silot sa pagtago mo ka nako sa usa ka anak. Pero ayaw kabalaka. Kay sa dili madugay. May ikauban ka na unya dinhi. Nakaila ka magsikinsa. Ha? Ang imong gikasabot sa pagtunto nako. Ang doktor nga mao'y nag-atimani mo sa imong pagsabak. Wa na siya. Nahipos ko na siya.
Lahi nga tao ang buot kong ipasabot. Masuod ni mo siya, mas duol sa imong dughan, ug mas imong gisaligan sa pagpadako sa akong anak. Nya angay unta, nga ako ang gibuhat. Back! Ayaw ka pala ka. Kay dili pa karon. Nagkinanglan pa ang akong anak niya. Apan, sa oras ka mahibalik na sa iyang panumduman ng akong anak. Ikaw ban mo na unya sa dinhi sa underground. Dili ka na unya mag-inusara pa dinhi. Dili ka na magmingaw, mahal ko. Niyan na ta. Nakabalik ka rin yun sa mansyon si Edis. Human sa pila ka tuig. Ginoo ko. Nay, mga naog na ta. Ay, muna na ako sa pagkanaog, ha? Kadit lang, ma'am. Ngano, nay? Nausabang akong huna-huna. Dili na ko mabalik din, eh. Unsa? Pero ni Asipyolo og Dugaya ko din yung nanganaog. Nagpaabot na ninyo si Sir Orlando. dali na nay. Mga naog na ta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!